Ang mga empleyado sa San Miguel Cable Network Engineering Department nagasugod na sa pagpang-upgrade sa ilang kinaadman. Usa sa mga challenge karon sa buhatan sa San Miguel Cable mao ang pagpang-upgrade sa mga facilities, ilabi na sa mga linya sa cable into a fiber optic lines. Gilantaw sa tagdumala sa San Miguel Cable nga sa dili pa pagasugdan ang maong dakong bulahaton, giuna usa ang mga empleyado sa pagpang-upgrade sa ilang kinaadman kabahin sa mga bagong teknolohiya sa cable. Usa magasugod sa maong mga lakang aron kini paspas o produktibo ang ilang mga trabaho. Gihimo ang maong seminar dito sa Anda de Boracay niadtong Martes, Pebrero 11, 2014. Nagasugod kini sa alas 8 sa buntag ug nahuman kini sa alas 8 sa gabi. Nanukad dinhi sa San Miguel Cable Compound alang sa DYMA Balita, Radyo Hagna, Radyo Bulanon 100.9 FM. Kini si Bern Condor.